Bibles in the book of Numbers. Salamat mga kaigsunan nga gihalad sa Dios iyang kinabuhi. Amen. Amen. There's no greater offerings that God than what God did for us when He gave His only begotten Son. Numbers chapter 14, verse number 8. It's one verse for tonight, but we will try to look at chapter 11, 12, 13, and 14 in this message. Alright, verse number 8. If you are there, say amen. Amen. Read it from your heart. Here we go. If the Lord delight in us, then He will bring us into this land and give it us, a land which floweth with milk and honey. Tonight, I'm going to speak a message entitled, Attitudes to be Avoided in Order to Have God's Blessings. Attitudes to be avoided in order to have God's blessings. Shall we pray? Father, thank you, Lord, tonight. Salamat, Lord, for the gift that you have given to us freely through your Son, Jesus Christ. Thank you, Lord, that we are saved eternally. We're saved forever. Salamat, Ginoo, for saving us. Tonight, Lord, as we worship you in spirit and in truth, kung gihangyo yung balang spiritu to help each one of us, especially your people that are here tonight. Pray, Lord, that this message will challenge every heart, will challenge every individual, and even, Lord, will give us a direction, a rebuke, reproof that will bring us, Lord, to a place of blessing sa amuang kinabuhi. Salamat, Lord, for your people na niakarong gabi among gihangyo ang imong pag-uban padayon hangtod sa pagtapos kagay kadaugan among panimbahon balang espiritu. Lord, ikaw Ginoo magapamuhat sa magag-usa, especially sa among taliwala karong gabi. Ngita ko imong alagad sa ilo ako, sa ilo amis sa among nahimong kasalanan at nimo amahan. Sa ngalan ni Kristo amo ning gitugyan ug giampo ang tanan. Amen and amen. Take your seats. I believe tonight di na siguro muna ko kinahanglan pangutan-on o gusto batag panalangin. I believe all of us tonight we're praying for God's blessing in our lives. Amen. Amen. We're praying for God's blessings in our lives. And you know what? The blessings of God are not just limited through material things. The blessings of God are not just limited to money. Amen. The blessings of the Lord are very wide, big. When He said in His word that you will call upon Him and He will show great things which thou knowest not. The Bible says that God is able to give more than what we ask or think. Amen. He is a powerful God, and He wants His people not just to see His blessing, but to enjoy, to experience His blessing. But listen, you know what? This message tonight gives us a challenge and a reminder nga ang Ginoo nagtanaw sa atong mga kasing-kasing kung insakto ba ang atong attitude. Kay bisan pagsilitag ampo ug panalangin, apan kung dili insakto ang atong kasing-kasing, way mahitabo sa atong giampo. Amen.
Way mahitabo sa atong gihangyo o gipangayo sa Dios. You know what? Attitude in the sight of God, attitude of His people is very important. Very important. There are some attitudes nga atong tun-an karong gabi, tulo ni ka klase nga attitude nga kung pwede ato ning i-avoid kung gusto kag panalangin sa Ginoo. Kung pwede ato ning likayan kini nga kinaiya, kini nga batasan at tubangan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi o sa atong mga kasing-kasing, kung kita nagtinguha, nagampo o panalangin sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen? As a family, kung nag-desire ka og blessing sa imong pamilya, as a church, kung nag-desire kag panalangin sa Ginoo sa atong simbahan, nagampo kag panalangin, kung gusto ta nga ang Dios magpanalangin sa atong simbahan, mga kaigsunan, kinahanglan kitang tanan nga mga membro, kitang tanan nga mga anak sa Dios, ato ning bantayan nga wala ni nato nga attitude sa atong kasing-kasing. Kay mahimo ning babag mga kaigsunan sa panalangin. Amen? One, di ko maglangan mga kaigsunan. I'll go to point number 1. One of the attitudes na atong bantayan is provocative attitude. Provocative attitude. Unsa man ni nga, unsa si Juan aning provocative kanang kinaiya mga kaigsunan nga makahagit, makapapungot ug makapasuko sa Dios nimo. Magbantay ta mga kaigsunan nga di ta makahimo o move sa atong kinabuhi isip anak sa Dios nga ang Dios mahagit, masuko, mapungot nimo. Amen. Amen. Amen? Kung gusto ta og panalangin mga kaigsunan, and by the way, kinsa man ka o kinsa man ko nga manghagit sa Dios. Amen. Kulang rata mga kaigsunan, mura ratag kuto, mura ratag kuyaman mga kaigsunan kung irukon tas Ginoo. Kung ipahamtang sa Dios ang iyang kapungot nganhi kanato. And in fact, kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang Book of Exodus and Book of Numbers o Deuteronomy mga kaigsunan, dinhi dunay mga katawhan niya na ang Dios ilang gipalagot, ang Dios ilang gihagit, ang Dios ilang gipapungot, gipasuko nila og maayo ang Dios. Ug daghan nila mga kaigsunan, wa nakaangkon, wa nakaabot dito sa yuta sa saan. Dito ras kamingawan mga kaigsunan, na impas silang tanan. Hello? Tungod kay ilang gihagit ang Dios. Lisod mga kaigsunan nga atong i-provoke ang Ginoo. And by the way, nindot ay plano ang Dios sa atong kinabuhi. God has a wonderful plan for His people. His plan is better than all your plans. In Ecclesiastes chapter 3 verse number 11, the Bible says, He hath made everything beautiful in His time. Amen. Amen? Ayaw rag-unhi ang Ginoo. Ayaw rag-dali. Amen? Kay kaning mga butang, kung gusto ka mga kaigsunan nga manindot, matarong, di na pwede nga imong dali-dalion. Amen. Ang usa ka butang nga gusto nimo nga kanang butanga nga ikahuman ana, nindot na, maanyag na tanawon, tarong nga pagkatrabaho, kana mga kaigsunan, mo take na og time. Mo take na og time. Og ang plano sa Ginoo mga kaigsunan, dili lang pila, but everything. Dili lang something, but everything. He will make everything beautiful in His time. Amen.
kinahanglan ra gyud tang maghulak. Amen. Labaw sa tanan ayaw og himo og imong plano, unya dili uyon sa iyang plano para nimo. The Bible says He had made everything beautiful in His time. Also, He had set the world in their heart so that no man can find out the work that God maketh from the beginning to the end. Hello, amen? You know, at dunay gipanghimo ang Dios sa atong kinabuhi nga He did it, mga kaigsunan, without your knowledge, without you knowing what He is doing in your life. O bitaw nang ato ra yung isalig sa Ginoo atong kinabuhi. Kaya ang Ginoo mas nasayod sa kay nato sa atong kinabuhi. Mas nasayod siya. Mas nakabalo ang Diyos kay nimo. Amen? Mas nasayod ang Ginoo. You know, the plan of God for Israelites was to bring them to promised land. Mao na isaad sa Dios. Gikuha sila gikan sa pagkaulipon dito sa Ehipto, gipagawas sila mga kaigsunan, unya gipikas ng Dios ang Red Sea, ipalabang sila sa Red Sea, naabot sila dito sa Kamingawan, mga kaigsunan. Kung imong tanaw dito sa Ehipto, padung dito sa Red Sea, wa sila biyais Ginoo. Wa sila pasagdis Ginoo. Naabot sila dito sa Kamingawan. Pag-abot dito sa Kamingawan, mga kaigsunan, ang tanan nga ilang gikinahanglan, ang tanan nga ilang gipangayo, giprovide sa Ginoo. Dunalay uban nila nga dili kontento. Tungod kay gusto nila nga ang ilang gusto mao'y matuman. Pero dili, mga kaigsunan, sa tanang panahon nga ang atong gusto mao'y matuman. Hello, amen? Dunay purpose, mga kaigsunan, sa anong gipaagi mami din sa wilderness. Dunay purpose ang Dios nga nung gipaagi sila sa wilderness. Dunay purpose ang Dios, mga kaigsunan, nga nung gipakaon sila sa Ginoo og buntog og mana. Dunay purpose ang Dios. But ang pinaka plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi, moabot sila dito sa yuta sa saad, a land, ingon ang Bible, which floweth with milk and honey. This is a land of blessings. This is a place of blessings. A place of true satisfaction sa ilang kinabuhi. Na usa ka adlaw, mga kaigsunan, ilang ma-enjoy kining tinuod nga katagbawan diha sa Ginoo. By the way, ang tinuod nga katagbawan sa kinabuhi, di na to makaplagan sa butang. Amen. Di na to makaplagan sa wilderness. Di na to makaplagan sa Egypt. Di na to makaplagan sa mga butang na dito sa Egypt. Di na to makaplagan ang tinuod nga katagbawan sa atong kinabuhi, aning kalibutana. Ang atong katagbawan sa atong kinabuhi, aning kalibutana, ato lang makaplagan, diha lamang sa Dios. Amen. That's what the Bible says in the book of Corinthians, that our sufficiency is of God. Nasa Ginoo ang atong pagkatagbaw. Amen? Wala sa mga butang. There are people, mga kaigsunan, nagtuo sila na kung naalang ko ani, kung makaangko na lang ko ani, mga kaigsunan, okay na akong kinabuhi, kontento na akong kinabuhi. That's a lie. That's a lie. Amen. Inon ta ka, mga kaigsunan, dagang mga tao, naghinta, nagkwarta, nagtanang, hapit na naangko nilang tibuok, dumagiti, tibuok, cross, pero inon ta ka, mga kaigsunan, walay katagbawan. Walay katagbawan. Kaya nagtuo sila nga naa diha ang katagbawan. Wala, mga kaigsunan, ingon ang Bible. Jesus said, beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. Wala, mga kaigsunan, sa butang, naa sa Dios. Amen. Ang Ginoo nindot og plano nimo og nako. Ang Yawa gusto niyang gupon. Amen? Kani nga plano. But listen, before ang mga Israelites maka-enjoy sa panalangin, gitugutan sila sa Ginoo nga moagi sila pait o batik.
nga experiences sa ilang kinabuhi. One of that is wilderness. Kabalo ka mga igsunan, gipaagi sila sa wilderness not because God is cruel. Dili tungod kay ang Dios salbahis o bangis na Dios nila. Not to torture them, but to test them. To test their attitude. Amen? Now, in Numbers chapter 11, I think, makita nato din yung mga kaigsunan nga nagpadala og spy. Numbers chapter 13 rather. Nagpadala og spy, gisugo sa Dios si Moses nga magpadala og mga espiya dito sa yuta sa saad. Para dunay mag-una dito, dunay mususi dito, para dunay makakita dito, magkabalo dito, o unsay kahimtang, unsay kinahanglan nilang buhaton kung muabot na sila dito sa yuta sa saad. Kinahanglan silang muhimo og pagpangandam. Pag-abot mga kaigsunan, gikan sa yuta sa Kanaan ni balik ang 12 ka spies, naghatag silang reports, unya ang pipila mga kaigsunan, I think ang napulo miingon nga naa dito ay mga higante. Unya ang nagpuyo dito nga mga naa dito nagpuyo mga mangaon og tao. Unya ang kita mura ratag apan-apan. Mao na ilang gihatag nga report. O daghan sa mga tao nga nakadungog mga isang kahit paminaw. Can you imagine during this time, according to some Bible scholars, ang gilid ni Moses ng mga Israelites was around 2 to 3 million Israelites. Di na sayo na eh. Ano rin kaning mimbro nga 20 ka po? 2 to 3 million Israelites. Nakadungog mga kaigsunan ang daghan sa mga Israelites sa report sa napulo na negative. And you know what? When they heard that report, it changes their attitude of their heart. Magbantay tahanin maminaw tag-report. Yes, amen. Magbantay tag kinsay atong paminaw. Kaya kung maminaw tag-tao nga negatibo, makapaapekto na sa imong perspektibo sa imong kinabuhi. Yes, amen. Sige, paminaw og tao nga negative sa kinabuhi, maupun unya ka, matakdan ka. Yes. Amen? Listen, ang panalangin sa Diyos, dunay equivalent challenges. Right. Ang panalangin sa Ginoo, dunay equivalent responsibilities. Amen. Dili libre ang pag-angkon sa panalangin sa Diyos. Amen? If you want grapes of blessings, face the giant first. Yes, amen. Dili pwede mga kaigsunan nga maghandom kag panalangin sa Ginoo, unya dili nato ato bangon, dili nato himuon ang responsibilidad nga gikinahanglan buhaton aron atong maangkon ang panalangin. Amen. Amen. Amen? Some Christians want the blessing of the Lord. Ya, bisan pagsimba gani di kayo mo. Are you with me? Amen. Bisan pag-obey sa prinsipyos Ginoo sa Biblia, di kayo mo. Pero gusto daw sa panalangin. That is opposite. Yes. Dili na maoy insakto mga kaigsuonan. Kay ang panalangin sa Dios naa diha sa pagtuman niya. Mutuman ta niya dili para maluwas. Yes, amen. Mutuman ta niya tungod kay naluwas na ta. Amen. Ug mao nay ilhanan sa tinuod nga luwas. Ang tinuod nga karniro, anak sa Dios, matinumanon. Dili masinupakon. Yes, amen.
Amen? Dili agiton ang Diyos. Dili pasukon ang Diyos. Look at how they responded. Tanawa ang chapter 14 verses 1 to 4. Look at verse number 1. Follow me with your eyes. Open your Bible. And all the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night. Can you imagine, human nga nakadungog sila sa balita sa 12 ka napulo ka espiya nga mauday na lugar na atong atuan ni agi taaning kaming awan, grabihan atong gagano niya pag-apot dito. Doon ay mga higante nga naghulak nato dito. Doon ay mga nagpuyo dito nga mukhaon o tao. Listen, verse 2. And all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. And the whole congregation said unto them, Would God that we had died in the land of Egypt, or would God we had died in the wilderness? Verse 3, And wherefore hath the Lord brought us unto this land, to fall by the sword, that our wives, our children should be a prey? Were it not better for us to return and to Egypt? Verse 4, And they said one to another, Let us make a captain, and let us return and to Egypt. Mga kaigsuunan, tanawa ng mga tawhana. Yes. Gusto silang mubalik dito sa Egypt. Wa sila kabalo o kita mga kaigsuunan sa ilang tinuod nga kahimtang samtang naa sila dito sa Egypto. Kung imong tanaw mga kaigsuunan, gihimo pagsad-an nila ang Diyos. Yes. Nganong gidala man ni dinis Ginoo Moses? Mag-unsa na lang ning among mga asawa o among mga anak? Sounds familiar. All right. Amen? Look at your Bible, Numbers chapter 9. Chapter 14, verse number 9. Si Joshua o si Caleb, mga kaigsunan, nitingog. Kabalo ka, duhara sila versus 10. Walang di na tinuod na majority is always right. Yes. Amen. Kay kung tinuod na, sayop ni. Yes. Right. Amen. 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 Oh. Duhara sila pero ni barog si Joshua o si Caleb. Di ta kinahanglan og daghang membro. Di ta kinahanglan og daghang tao mga kaigsunan. Nga mo barog sa sayo. Yes. Ang atong gikinahanglan bisag duhara mo kabuk unya mo barog mo ug unsay insakto. Yes. Amen. Kinahanglan tag mga Kristohanon nga dunay faith. Dili fear. Amen. Kinahanglan tag mga Kristohanon nga positive. Dili negative. Si Joshua mga kaigsunan nitingog si Caleb, ningon sila sa verse number 8, kami dito man pud mi. So si Joshua gigising ko diyang sulod. He rent his clothes and they spake unto all the company of the children of Israel, saying, The land which we passed through to search it, ingon sila, it is an exceeding good land. Amen. Amen. Depende rin yung perspective niyo. Yes. Amen. Unsaon nimo pagtan-aw ang kahintang sa imong kinabuhi. Kay kung atong tan-awon ang atong kahintang ug ang atong giatubang, kung ato nang tan-awon nga lisod, pait ug lisod gyud na. Kung fear ang atong pasulabihon sa atong kinabuhi. Yes. Pero kung ato nang tan-awon mga kaigsunan, uban sa atong faith sa Dios, that will change our perspective. Amen. Amen.
Amen? Pwede nga ang bati mahimong nindot sa imong pananaw. Amen. Tungod kay na kay pagtuo sa Ginoo. Pero kaning Kristohanon nga way pagtuo bisag ara ng nindota para niya pati lang gihapon. Amen. Yes. Hello, amen? Bisag sayon ra tungod kay way pagtuo para niya hastang lisuda ani. Yes. Pero kaning Kristohanon nga naay pagtuo sa Ginoo bisag hastang lisuda tungod kay nasa pagtuo sa Ginoo ang lisod pinaagi sayang pagtuo sa Ginoo mahimong sayon. Amen. Kinahanglan tag Joshua o Kelly. Amen? Nga mga Kristohanon. Ingon si Joshua, if the Lord delight in us, kung ang Diyos malipay lang nato, ang sikreto ra ingon si Joshua o si Caleb, ato rang lipayon ang Ginoo. Amen. Di ra nato sa pasukon. Di ra nato sa hagiton. Di ra nato sa pagbukton. Ato ra sa lipayon. Kay kung malipay sa nato, ingon si Joshua, ingon ang verse 8, He will bring us into this land. Bisan pagpila pa na kahiganti na adya. Wow. Are you ready? He will bring us into this land and give it us a land which floweth with milk and honey. Look at verse 9. Ingon si Joshua, ingon ang Joshua o si Caleb, only rebel not ye against the Lord. Ayaw lang yun o rebeldes Ginoo. Amen. Ayaw lang yun. Pamina mga Kristohanon, gusto ka o blessing? Gusto tag panalangin sa atong simbahan, sa atong pamilya, individual na to nga kinabuhi? Ayaw rebeldes Ginoo. Amen. Ayaw sa i-provoke. Ayaw sa hagita. Kundi lipaya siya Amen. sa imong kinabuhi. Ingon si Joshua, only rebel not against the Lord, neither fear ye the people of the land. Ayaw kahatlok mus mga tao nga naa dito, for they are bread for us. Wow. Amen. Inig-abot na to dito, litsono na to itong mga tawhana. Hello, amen? Amen. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Maurani atong tag-anan. Naakuyog ang presensya sa Diyos. Ingon ang verse 9, fear them not. Kabalo ka pagkadungog ani nila, kabaw ka kung sa ilang reaksyon. Nagkuha ba to? Nagkuha ba to? Kailang bato? Ilang unayon o bato mga kaigsunan? Si Joshua o si Caleb. Huwa pa sila kabato, mga kaigsunan ng himaya sa Diyos, nagpakita dito sa tabernakulo. Amen. And in verse number 11, look at that. Ang Ginoo nakakita o nakabalo. Ang ilang gireklamuhan si Moses, ang gireklamuhan na si Joshua o si Caleb, pero mga kaigsunan, ang Diyos nagtanaw nila. In verse number 11, ni gawas diha ang Diyos, and the Lord said unto Moses, how long will these people what? Provoke me. Hangtod kanus aman ng mga tawhana, ila kong palaguton. Ayaw ay palagutang Ginoo. And how long will it be ere they believe me? For all signs which I have showed among them, aran ang daghanang gihimo ang Ginoo nga milagro ngadto nila. Gipakita sila sa Ginoo, giunsa sila pagpalingkawas dito sa Ehipto, giunsa sa Ginoo pagpikas ang Red Sea, nakalabang sila sa Red Sea, pero ang ilang kasing-kasing mga kaigsunan nagdumili gihapon pagtuo. Amen. O usahay bantayanan niya. Ipakita ka many times Ginoo sa ihang kaayo sa itong kinabuhi. Ug sa usa lang ka puntos imong kinabuhi, makalimot ka anang tanan. Kalimot ka. Amen? Nga ang daghanang gihimo ng Ginoo sa atong kinabuhi. Look at verse number 22. Mo-jump ko sa verse 22. Because all those men which have seen my glory. Verse number 22.
and my miracles which I did in Egypt and in the wilderness, and have tempted me now these 10 times, and have not hearkened to my voice. Surely they shall not see the land which I swear unto their fathers, neither shall any of them, look at that provoke me, see it. Bisan ganit, igo lang makakita. Tanan nga nagpalagot niya, dili makakita sa panalangin sa Ginoo. But my servant, dunay exempted, Caleb, he had another spirit. You know, the word spirit there does not talk about the Holy Spirit. Yes. The word spirit there does not talk about the breath. The word spirit there talks about attitude. Attitude. Si Caleb, mga kaigsunan, o si Joshua, doon na sila'y lain nga attitude, and had followed me fully, him will I bring into the land. Look at that word, followed me fully. Ayaw rag sunod sa Ginoo. Sunda sa yod fully sa imong kinabuhi. Amen? Ayaw nagpilia ang imong sundo sa Ginoo, kaniray akong sundon, kaniray akong buhaton, kaning uban dili lang ni. Dili dapat ta selective sa pag-obey nato sa Ginoo. Kung pwede nga atong masunod tanan ang gisugo o gipahimo sa Dios, mga kaigsunan, it will be good. It will be good. Look at verse number 25. Now the Amalekites and the Canaanites dwelt in the valley. Tomorrow turn you, get you into the wilderness by the way of the Red Sea. And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, saying, How long shall I bear with this evil congregation, which murmur against me? I have heard the murmurings of the children of Israel, which they murmur against me. Paminaw, nakadungog ang Diyos sa atong mga pagulbol. Kadungog ang Ginoo. Amen? Di ta kinahanglan mo voice out. Yes. He is all-knowing. Amen. He is omniscience. Kabalo sa atong kasing-kasing. Yes. Amen. Munang atong bantayan nga ang Ginoo di nato mapasuko o mapabungot pinaagi sa atong sikrito nga pagpagulbol. Amen. Amen. Ato ni ang kun mangayo tagpasaylos Ginoo. Amen. Nga atong nabagulbulan, salamat ang awat tagi bagulbulan sa Ginoo. Unsa nga attitude atong bantayan? Provocative attitude. Ato ning bantayan. You know what? This is an attitude that must be avoided. Ato ning likayan, ato ning i-avoid. Kung gusto ta nga dunay blessing sa Ginoo. Amen? We'll go to point number 2. Another attitude na itong bantayan is passive attitude. Passive attitude. Kung saan ang passive? Look at the meaning of the word passive means accepting what happens or others do. Kana bang magnunot-nunot ra ka? Kung unsay gihimo niya, mo po'y imong himuon. Wa kay klarong baruganan. Yes. Passive. Ang usa ani ka meaning is without active response. Kana bang gapakahilom ra ka? Wa ko'y labot ana. Di ko ana, wa ko'y apil ana. Passive. Amen? Oh. Look at verse number 4 of chapter 14. Are you following me? Verse number 4. Follow me with your eyes. And they said one to another, Let us make a captain and let us return unto Egypt. Can we imagine? Ang tubangan ni Moses, niingon ning mga tawhana nga, maghimo tag magpili tag laing leader. Kanang leader nga nanaw ta dito sa Egypt, yabang. Amen? Mga kaigsunan,
Yun sila kakakol silang kinabuhi. Umaling ka dito sa Egypt. Look at the next verse. Moses and Aaron fell on their faces before all the assembly of the congregation of the children of Israel. Next, and that Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, which were of them that searched the land, rent their clothes. And they spake unto all the company of the children of Israel, saying, the land which we passed through to search it is an exceeding good land. If the Lord delight in us, then he will bring us into this land and give it us a land which floweth with milk and honey. Only reveal not against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are bread for us, their defense is departed from them. And the Lord is with us, fear them not. But all the congregation bade them stone with them with stones, and the glory of the Lord appeared in the tabernacle of the congregation before all the children of Israel. Kabaw ka kaning mga tawana, dunay usa akatong mga dusikas paay ba? O mantoy nagpangulo, mantoy naghatag og bad report, evil report. Ang mga naminaw nila mga kaigsunan, dito misay. Amen? Pag-alsa nila, sige, makuha ka mga leader. Ganunot-nunot ba? Passive attitude. Dili pwede mga kaigsunan kung gusto ta o naghandong tagpanalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga wa tay himuon. Na magpakahilom ra ko diri. Dili pwede oy. Naagud kay himuon. Naagud kay buhaton. Amen? Ayaw lang uyon-uyon. Mayuntag ang giuyunan sa to. Pero giuyunan sa'yo. Kinahanglan kang muparot. Amen? Di pwede mo uyuntag sa'yo. Oh. Sakto ba ni ilang ihimo? Nga nag-atubangan ni Moses, plano sila na magkuha laing leader? It's wrong. Amen. Wa sila kabalo mga kaigsunan nga si Moses mo tayo ipadalas Ginoo dito sa Egypt as their deliverer. Kung wala si Moses, hangtod aning taknaa, ulipon gihapon silang Pero. Ulipon gihapon sila sa Egypt. Amen. Don't be passive, but be active. Huwag panalangin sa Ginoo kung wa kay himuon. Oh. Amen. Sa imong Christian life, kung igo ratang naluwas niya wa kay himuon, why may tabos atong kinabuhi, di ta mahimong panalangin. That's one of the attitude nga atong bantayan. Let us not be passive. Amen? You stand. Do something. Ayaw nagnunot-nunot. Nasya, ni Kuanan, ako po. Dili, yun anak. Kinanglan kang mubarog, unsay sakto o unsay naas Bible. Amen? If we want the blessings of the Lord. Lastly, another attitude nga tumatan is plausible attitude. Plausible attitude. Unsa man nga attitude? Kaning attitude nga I look at the word plausible in Cebuano, makilalisod or masinupakon nga kinaiya. Bati kay ni nga kinaiya. Yes, amen. O ang Ginoo mga kaigsunan, tanawa gud. Numbers chapter 12. Numbers chapter 12. Verses 1 down to verse number 11. If mabot na to. Verse 1. Miriam and Aaron spake against Moses because of the Ethiopian woman whom he had married. For he had married an Ethiopian woman. Kanis Miriam o si Aaron o si Moses. Suon ni sila. They were once, kanis Miriam, mga kaigsunan,
Kung kainumdum kasi Moses gipaanod dito sa suba, sa sapa, kani si Miriam mo ni nag-rescue ni Moses. And tudo bigay ni mga kaigsunan ang ilahang tabang. Suporta ni Moses. When Moses gi-appoint sa Ginoo to be the leader of Israel. But niabot ani nga time mga kaigsunan na ni kontra ni Miriam. O siya Aaron ni unay ang iyang mga igsuon. Look at the next verse. And they said, had the Lord indeed spoken only by Moses? Hath He not spoken also by us? Kabalo ka kaning mga tawhana? Tanawa, ang ilang attitude, dili sila gustong magpalit. Yes. Amen. Niingon si Aaron o si Miriam, ano man si Moses, ang ika-istorya sa Ginoo, si Moses ra. Si Moses ra ang istorya? Wa ang Diyos naging istorya na to. Nga naman, ang utok nila, gusto sila'y mag-leader. But listen, look at the next praise. The Lord heard it. Naminaw ang Ginoo. Nakadungog ang Ginoo. Nakiglalis sila mga kaigsunan. Nakiglalis sila Moses. Ang ila raw itong buhaton ato is mo support. Paminaw, wa kay panalangin kung makiglalis ka leader ni mo. Yes. Kung Kristohanon ka niya makiglalis ka sa pastor, wa gyud kay panalangin o di po ka panalangin. Amen. Amen? Di ko ka mahimong panalangin sa puluhaton. Ang buhaton nimo kung insakto ang attitude, kung ang Kristohanon insakto ang attitude, insakto ba kasing-kasing? Musuporta ka. Amen. Di kay mangita kag pamaagi, aron ka malakalalis. Sayop na. Amen? Mangita kag pamaagi, asa na ko ni masupa. Dili na, mauda pa, mutuman. Amen? Amen. Kabalo ka, a good leader is a good follower. Yes. Dili pwede mga kaigsunan nga piyalan tas Ginoo og responsibilidad nga mahimo tang leader unya di ta kabalo mutuman. Di na mahitabo eh. Amen? Masalamat si Moses in verse number 3 daw. Now, the man Moses was very meek above all the men were upon the face of the earth. Lamat ang ilang leader. Mapainubsanon kayo, malumo kayo. And the Lord spake suddenly unto Moses and unto Aaron and unto Miriam. Silang tulog, istoryas Ginoo. Come out ye three unto the tabernacle of the congregation, and they three came out, and the Lord came down in the pillar of the cloud, and stood in the door of the tabernacle, and called Aaron and Miriam, and they both came forth, and he said, Hear now my words. Ingon ang Diyos, paminaw mo. If there be a prophet among you, I the Lord will make myself known unto him in a vision, and will speak unto him in a dream. Ingon ang Ginoo, kung doon naman ko ilain nga leader nga ibutang ninyo, ako mong sultian. Ako mong pahibalon. Nga naay laing leader ninyo. But ingon ang Diyos, my servant Moses is not so, who is faithful in all mine house. This is actually the qualification. Kung gusto kang magamit sa Ginoo, faithfulness is important. Amen. Amen. Faithfulness is important. Asa ka una mag-faithful? In your house. Dili pwede mga kaigsunan nga maka-faithful ta in the house of God when we are not faithful in our own house. Amen. Kung di ta
piyalan o masaligan di ta maayo nga leader sa atong pamimalay, sa atong panimalay, sa atong pamilya, how much more sa simbahan? Yes. Amen. Dili pwede. Amen? In all his house, Moses was faithful. Verse 8, with him, with us, speak mouth to mouth, even apparently and not in dark speeches. And the similitude of the Lord shall be behold. Wherefore, they were not afraid to speak against my servant Moses. Ang problema ani nila kay wa nay kahadlok. Wala na sila respeto ni Moses. Can you imagine, igsuon ni nila ha? Pero kung imo ba yan yung tanawon, it's like out of envy. Dapat di ka ma-envy sa imong leader. Yes. Amen. Di ka dapat masina. Di ka dapat masuya. Right. Amen? Amen. Napay passage, ani, I think in the book of Exodus or Deuteronomy, nga niingon ning mga tawhana nga, ang sabi si Moses mo naman, gahari-hari man nato. Hello, amen? Usahay mga kaigsunan, masaypan ang pastor nga murag hari. Eh, mao may leader. Pero ang among kasing-kasing di na mao eh. Usahay hari na to ang Ginoo. Yes. Amen? Amen? Wa mimbrong hari po. Amen. Ginoo ray hari. Usahay, masaypan ba? Okay, daghan sa leader. If you are a leader, you have an attitude of, you must be a man of steel and velvet. Yes. Right. Dili pwede nga leader ka o niya, velvet ka. You must be steel. Yes. There are times nga, mura po ka kahumok. There are times nga mura ka kagahig, putaw. Yan ako'y panahon nga mura ka kahumok o foam. Amen? Ilisod kayong leader nga way, baruganan. Tanawa, kung siya gipahamtang sa Ginoo, tungod kay nagsupak sila, nisuki sila, niglali silang Moses. Ilang giunay si Moses. Was like respeto ni Moses. Tanawa, kung siya verse gimos Ginoo, the anger of the Lord was kindled against them, and they departed. Suko ang Ginoo. Kung sa nahitabo, verse 10, and the cloud departed from off the tabernacle, and behold, Miriam became what? Leprous. Kami na. Dili na tumatiaw-tiawan ng Ginoo. Di siguro literally nga, kung ato ning himuon, sanglahon ta literally. But there are some bad things that will happen in our life na di unta angayan mahitabo. Pero nahitabo tungod sa atong pagsuki o pagsupak sa Dios. Amen? So another verse. We're almost done. That's that verse number 11. And Aaron said unto Moses, alas, my Lord, I beseech thee, lay not the sin upon us, wherein we have done foolishly, and wherein we have sinned. Salamat si Aaron nakarealize na ang ilang gibuhat is foolishness. Are you with me? Foolishness. Come on, if mo go against us sa gibutang sa Ginoo nga leader sa tong kinabuhi, it's not for your good. Are you with me? Amen? Amen. Oh, bigla nang naadiri nag-church sa ato nga mga bagong naggikag ubang simbahan. Nya pag-abot dinhi ang gisigig storya ang pastor nga gigikanan, I told them, shut up. Wa kay katungod mo daot o pastor kay wa ka pastor. Kung imo nang himuon unya puna nimo nako. Shut up. Wala perfect na pastor.
Masayop ang pastor, pero wa kay katungod mo daot. Ang buhaton mo dapat iampo. O nandiri, wa tayo lipod-lipod o wallet. Amen. Harap-harapan. Amen. Amen. Na-mention pag ito na ko nga kamo mga namalhin din eh. Pagtarong mo. Amen? Oh. Kaya di ni tiyaw-tiyaw eh. Gusto kag panalangin. Amen. Gusto kag panalangin. Last verse. Numbers 13. Verse 27. Numbers 13, verse 27. Ito ka mo, makadungog na yung mga ubang membro niya, maghisgot o mga pastor lang eh. Ayaw uyon-uyon. Kasi maapil kag tunglo. Amen? Oh, kay anointed na eh. Kaya nung doon ka ato ni kisa to. Saul? Nakatulog si Saul? Kunya si David, kapila na ito atin o patay ni King Saul. Kunya datay si King Saul nakatulog. Kunya gigisian na niyang sanina. Was that not a servant I think siya? Ba't yun na? Ingon si David. That's not God's anointed. Do di no harm. Panahon na ang tatong dinig, kani. Tansa na ni. Kapila ko gitarget, ani. Pero si David, mga kaigsunan, kabalo siya nga kung iyang hilabtan si Saul, iyang hilabtan ang Diyos. Amen. Nasayop man ito, pastor. Bahala siya manubag sa Ginoo. Manubag mangyapon na sa Ginoo. Amen. Tanawa, verse 27. And they told him and said, We came unto the land whither thou sentest us, and surely it floweth with milk and honey, and this is the fruit of it. Doon na ibigin niya sa akin. Kuha sila bunga dito sa grapes. Katuning grapes, mga kaigsunan nga ilang gidayugan. So, ingon anak, kadagko. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. And moreover, we saw the children of Anak there. Kaning mga anak or mauni mga kaliwat ni Goliath. Giants. Naapagod dito yung mga Amalekites dwell in the land. The Hittites, the Jebusites, the Amorites dwell in the mountains. Ato aning time karon mo ning mga Taliban. Mga terorista ba? Dwell by the sea, as mga bukid nagpuyo. By the coast of Jordan and Caleb, unsay gibuhat? Still the people before Moses and said, Let us go up at once. O ni nindot, atong sulayan. Oh, yes. Amen. Gusto tag panalangin, di man ta mo try. Let us go up at once. Sulayan kausa and possess it for we are well able to overcome it. But the men went up with him and said, katuning napulo ka mga spy niyon, we be not able to go up against the people, for they are stronger than we. Giant good. And they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, The land to which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof. Can you imagine mga unog mga tao? And all the people that we saw in it are men of great stature. And there we saw the giants, the sons of Anak, which come of the giants. And we were in our own sight as grasshoppers, so we were in their sight. Kaugalingon ra gyud nilang pananaw. Paminaw sa atong kinabuhi kung magsigit at basis atong makita sa atong mata. Agad tayo panalangin. Di gyud ta mohimo mga kaigsunan o pagsunod o pagtuman sa Ginoo. Dinhi mga kaigsunan nakiglalis. Di ay grupo nga dili gusto. Di apoy grupo nga gusto. Di ay mga grupo nga talawan
Bantay ta kinsay atong kagrupo. Yes. Amen. Amen? Kung gusto tag panalangin, pilion nato ning mga tao nga atong ikagrupo nga dunay klaro og tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Amen. Yes. Amen? Amen. Kay kung magkagrupo ka o masinupakon, masinupakon pud ka. Amen. Amen? Paminaw kamong mga young people nga nag-eskwela, magbantay mo kinsa inyong amigo o amiga sa eskwelahan. Amen. Magbantay gud mo kay ang kalibutan grabe kayo influence. Kung kinsay imuhang amigo, mga kaigsunan, mo influence na nimo. Kung maka-amigo ka o kusog kayo mo lakla, maupo dunya ka. Yes. Amen. Nakakat-on kog sigarilyo o inom tungod sa amigo. Nakakat-on kog pagahig ulo sa akong ginikanan tungod kay nga pong mga amigo di mo tuog ginikanan. Munang magbantay ta kinsay atong kahugoy-hugoy. Amen? I'm not saying na di ta makik-amigo. Okay na sang acquaintance. Acquaintance ba? Pero kanang association, that's another story. Munang kinahanglan na kay kabalo ka sa imuhang limit. Yes. Right. Kinahanglan magbutang kag boundary. Right. Dili ra kakutob pwede magkuyog. Dili pwede nga mulatas pa ko dinhi. Amen. Right. Amen. Amen? If you want the blessings of God. Yes. Amen. Ato ning bantayan nga attitude. This attitude we need to avoid in order to have God's blessings. Kung sa attitude, provocative. Ayaw papunta ay palaguta ang Ginoo. Amen? Ayaw. Dapat ingon si Joshua, if we delight God, atong lipayon ng Diyos. Paya ra sa. Amen. Okay, kanang imong amahan, nalipay na kayo, di pangayo niyo. Right. Amen? Pero kanang wa nalipay, di pangayo, wa pa sugod. Nagyaw-yaw na. Amen? Pero kanang nalipay, imong gilipay, tungod kay matinumanon ka, di ka masukingot, di ka masinupakon, na ay blessing. Another attitude, passive. Ayaw, di pwede sa Christian life na murang kag wala. You need to do something if you want blessing. Amen? Kaya nadunggas pulong sa Ginoo, ay nagpalapsas pikas dunggan. Yes. Amen. Gusto nga nung passive ay naminaw ka ron, paggawas sa meeting place, wala na, nalimot na rin. Do not be passive. Dapat, every time you hear the word of God, ang imong respond mauni, I will do something about it. Amen. By God's grace. I will do something about it by God's grace. Amen? Amen. Lastly is the plausible attitude. Amen? Oh, ay pangitag way nga makiglalis pa ka. Amen? Amen. Amen. Oh. Kabalo ka ang Diyos nagtawag o kalagad. Honestly, never one time in my mouth that I speak against my pastor. Never. Never ko nga nagtubag-tubag. Never. Bisag kabalo ko nga sayo, sakto ko para nako, but never ko nga nitubag. Never. Amen. Oh. So, kung ba, kapila ko nagsama. But what I did, Pastor, I'm sorry. I cried. Dili na, bayot ng wila. Ingon sila, sa to? Strong men don't cry. But great men do cry. Labi ng muhila kas Ginoo. Amen. Amen. Siya mo gunaw na ito, muhila tayo, bayot na. Labi na muduol kas Ginoo.
nahila ka tungod sa imong kabugat o sa imong panginahanglan, di na binayo, di ka imong sa Ginoo nga bayo. Ingon ang kanta, tears are a language God understands. Bantayan na ito ni nga attitude ha? Amen. Bantayan ni nato yun. Bantayan, ako mismo ako'y di unang iwalihan na ni. Bantayan yun na dito magsigit magulbul. Amen? Bisag wa ka dungog si Brado, wa ka dungog ang membro, wa ka dungog si pastor, pero ang Ginoo nakadungog. Kita ang Ginoo. Yung ang Ginoo, ayaw na reklamo niya kay blessing ni. Amen? Amen? Kung haintag pa sa ilos Ginoo, in our times na mo reklamo ka, dabi nagdagan pa yung responsibilidad, kundi ano ni. But blessing na, may nang naay responsibilidad kaysa wa. Yes. Kaya ang kinabuhi nga may responsibilidad, way lang yun eh. Suma, di ba? Kung tulog kaon ra ka, ya, wag kay himoon ba? Maayo bang kinabuhi alam? Nindot ba na? Amen? So let us be careful. Amen? Let us be careful with this attitude nga di ni mo develop sa atong kasing-kasing, but mo develop tag mga attitude, mga kaigsunan na atong lipayon ng Ginoo. Lord, ako kang lipayon. Kaya kung malipay ang Ginoo, ingon ang Bible, if He delight in us, He will give us this land. Amen. Yan ay hatag. Kung saan may blessing, kung saan itong gipangayos Ginoo for now. Ngawa paghihatag sa Ginoo, pagkaabot ba? Ayaw na gusba imong attitude. Kaya kung naanak ng lita na dawat na, ay pugusba imong kinaiya. Yes. No. Amen. Kung pagkadawat sa panalangin, dito man po doon na usap. Dapat mo samot o kanindot ang imong attitude sa imong kasing-kasing tungod kay nakadawat kag blessing. Right. Amen. The more ka dapat nga thankful Yes. o grateful sa Ginoo. Yes. Lord, salamat tonight. Thank you for your words. Thank you for reminding us. Bisan pa man, salamat Lord sa mga pagbadlo ni mo namo. Sa iloa mi Lord, there are times na silently sa among mga kinabuhi kasi kasing gunahona, we provoke you. We do something, Lord, sa among kinabuhi na wa ka nalipay, wa ka na imo. Lord, pa sa iloa mi. Help us, Lord, na dili mi passive na Kristomano. Help us, Lord, to be active Christians. We will do something, Lord, about what we have learned from Thy Word, what we have heard from Thy Word. Oh, Lord, help me. Help me, Lord. Help us, Lord. Na dili ko dunay plausible attitude. Help me, Lord, na doon ako'y attitude na obedient. Dili masukihon o masinupako na attitude towards your leader, towards the authority of your word, the authority of the man of God, and especially, Lord, your authority in my life. Bless your people, Lord, as they can come before you tonight. In Christ's name, amen.